Ang importante sa math kay giunsa nimo pag-answer. Now, naay kabalo sa answer ani. Kani. Naay kabalo sa answer. Pero sultian ta mo sa math, dili importante kung unsa ang answer. Ang importante sa math kay giunsa nimo pag-answer. Kinsay mo duwag basketball dre. Okay, down. Importante ang score o ang importante aron maka-score? Importante nga kabalo ka mo score. Way kwenta ganahan ka mo score og daghan unya di ka ka-shot. Mingon ka, sige mudaog ta, mudaog. Nya pagduwa ninyo igit sa nimo di ka ka-shot. Makadaog ka? Kay dili importante ang pilay score. Ang importante kay unsaon nimo pag-score. Unsaon nimo nga maka-score ka. Ingana ang math. So bisan pagkabaw ka sa answer ani, bisan pag-isulti na kung answer ana, walay lami. Ang answer ana no, ay 3/14. Answer ani kay 1/15. Yeah, wrong lagi sir. Check ang answer pero wrong ang pagka-solve. Akong gisulti ang answer ha. Answer ani 3/14. Answer ani 1/15 pero wa toy lami. Ngano man ang math murag magic. Ang math murag magic. Tagan daw sample. Isa na ID din ha. Paano ko ID? Paano ko ID? Ali kana. Paano ko? Kana. Sa ni SIM? Ako na uli. Okay. So, way kwenta ang sa math ba? Way kwenta kung kabaw ka nga, ala, nilihok lagi na. Pero ang imong gusto, ang gusto nimo kay giunsa, dili kay nganong ang umbot mo sabot ba? Ang math, walay kwenta kung nakakita ka nga ala, nilupad lagi na. Pero ang gusto nimong may bawan, giunsa to. Di ba? Ganahan ka makabaw giunsa to, ingana sa damat. Walay kwenta kabaw ka sa answer. Ang gusto nimo makabaw ka giunsa to pag-answer. So ako ipakita ha. Awa, di ba mo lihok? So karon nakabaw ka, imong ma-apply, di ba? So pwedeng ilisan ni nako lain-lain, mabuhat gyapon na ako. Sakto no? Mao sad sa math, bisan pag ilisan ko ning number, maka-answer gyapon ko. Dili importante ang answer. Ay importante kay giunsa. No, giana ra nako. Dayon giilad di ka. Oh. May Google lang nilupad lagi. Wala oy. Ang nagana ra ko. Salamat Renan. So karon akong ansiran, binawa ako ning ansiran. Kung nakauyon ka sa video nga mo nakitaan o ginahan ka, nakakamabaw sa sunod na mga videos o mga uploads nako, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya paybaw alam pug ko kung unsay imong comment din ha kung nakauyon ba ka o wa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Dahil salamat.